Sa padayon konstruksyon sa labing-unang flyover sa Zamboanga City, pipila ka mga motorista ang mialma na sa huot nga dagan sa trapiko. Ani ang RTV Presents ni Efren Mamak. Bulan sa Setyembre sa tuig 2022, gisugdan ang pagpatukod sa labing-unang flyover sa Zamboanga City nga nahimutang sa Tetuan Highway o Governor Camins. Giponduhan kini og kapin 450 million pesos. Namugna ang maong proyekto aron masolusyonan ang kahuot sa trapiko sa syudad. The phase 1 includes the construction of superstructures, mainly its foundation, pier, and girders. On the other hand, phase 2 includes the approaches and the carriageway of the flyover. Apan sa padayon nga pagpatukod niini, nakasinati na hinuon og huot nga trapiko ang mga motorista, sanglit migamay ang mga maagian nga dalan nga anaa sa kilid sa maong ginatukod nga flyover. Pares dia ngay tanaw mo dalan no. Gamay ra nga dalan dagan pa kayo mo agi mga dako mga truck. Busa nagtinguha ang mga motorista nga paspasan na ang paghumani ini. Gusto mo sir, madali human para iwas-iwas ang traffic gamay. Gisugyot sab sa mga motorista nga unta padak-an sab ang kilid sa dalan ubos sa maong flyover. I-extend po din nilang ang dalan gud kay para sa one way man dia no. Gamay ra nga dalan. Hinuon matud pa sa DPWH 9. Himuon ang maong road extension iniguman na sa pagpatukod sa maong flyover. In the future, we will also take into consideration widening it para at least magiging yung remaining dito sa side, yung service road, mas lumapad pa. Sumala sa DPWH 9, nasa 77 to 80% ang physical completion ning flyover project sa pagkakaron ug nakatagtasab kini nga mahuman sulod sa third quarter ning tuiga. We still have to mount or put in place 12 girders to be launched, then embankment works for the approaches A and B, and also we have to prepare for the pouring for the deck slab of the flyover. Nangayo sab og pagsabot ang DPWH 9 sa katawhan kay kini alang sab matud pa sa hapsay nga dagan sa trapiko ug sa kalambuan sa syudad. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.